inubanan sa suporta sa atong mga barangay officials. Amo kamong kinasing-kasing nga gisangpit ni pagsaulog sa gabi sa gugma. Kini usa ka sorpresa gikan sa inyong anak nga si Michelle Garaw aron ipabot ang iyang expression sa iyang pagigugma kaninyo. Daghang salamat o Happy Valentine! Music first, Happy Valentine! Thank you! Atong tanan! Atong tanan, oh. Maawa ko! Oh, kiss! Kiss! Okay, selamat. Giliran, selamat. Selamat, Tay. Selamat.